Sa atubangan na sa opisina sa Central 911 sa Davao City, nakaabot ang 51 anyos nga maestro. Kay nahimo pa niya ang pagmaneho sa iyang SUV. Human siya Gipusil sa wala mailhing armado sa Juna Subdivision, Barangay 76A ning syudad, pasado alas 9 kaganihang buntag, Marso 13. Subay sa nakakita, gisundan ang biktima sa wala pa mailhing armado nga sakay sa usa ka MPV nga Toyota Innova ug motorsiklo. Pag-abot sa natabuan sa krimen, gibabagan sa nakamotor ang sakyanan sa maestro ug dayon gitaparan kini sa naka-Innova ug gipusil gamit ang punto kalibre 45 nga pistola subay sa nakuwang basyo sa bala. Nakuha sa mga pulis ang plate number sa MPV nga gisakyan sa mga responsable. Gidala dayon sa ospital ang biktima ug anaa sa stable nga kahimtang. Sumala ni Police Major Butch Kevin Rapiz, hepe sa Ecolan Police Station, aduna na sila persons of interest sa krimen. Sa karong panahon na ma'am, padayon pa ta sa ato ang pag-imbestiga sa kaning nahitabo nga pagpamusil sa ato ang area. Ang ato ang biktima ay naman po siya sa stable nga kahimtang. Nasubay sa investigasyon, nagikan mitambong sa seminar sa Kamilek ang biktima ug pauli na unta kini sa ilang balay sa Davao City kaya doon na sab kini tambungan nga hearing sa barangay kabayan sa 6 million pesos nga estafa nga usasab sa subayunon karon sa mga pulis. Nagpalawong pa og maayo sa investigasyon ang mga pulis aron masubay ang mastermind sa krimen. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe.